Nung Berto, pahilot unta ko sa kong batiis lagi. Sakit kaayo gud, Uy. ngulong kaayo nalisa. Ay, nalisa! Ay, ako'y bahala na. Dugay na pug kang manghilot nom. Ay, since 19 forgotten. Ay dugay na gid kay pasmay ko 19 forgotten, dugay na gid na. Your slipper is pulling down. Ah, Ano siya? Kana abi ni mo, miss. Daghan kayong magpahilot ako diri. mao bitaw naabot sa mong barangay gani nga si Manong Berto kuno bansa kuno kay manghilot, karaan ng manghilotay dire sa inyuhang barangay. Tinuod yun na, miss. Ay, manong, nahara di ari ang sakit. Ay, sus. Dira wala dire. Nakalimot ko. Yarim dito, no? Sus, yarim dito. Kanang, miss, kanang, Nano naman manong? kung naisay magpahilot sa inyo ha, baka na ganing mga friend mo. Ay, i-recommend ka. Yes, of course na. Basta maayo na ko ang lista diha manong. Okay, Sure nga i-recommend. abi ni mo, miss, kanang, dali, juga ko makaayo sa kanang mga panuhot, mga piang. Dira, diha lagi. Ngano naabot man ka dire manong? Wala man ang sakit na, dira ang sakit. Ngano naabot man ka dire? Ay, naunsa niya ko kamot. Ay, kanang, kung siya pagka-power kay mo. Ah. Abi ni mo, miss, kanang, akan na ko mga piang, mga nalisa, diari no. Mudagan mo na diyan ni. Mudagan na ni. Ay, makonekta. Mukonekta, miss, kay kanang, ang ugat. Nabidaan ni, ang ugat. Nya kanang, Ay, nya ang ugat kanang. Kanang, ay, sa ko, miss, ana, sa baana. Ang ugat, miss, musubay na diari. mao ba? Ay, kanang, ayan na lang sa kong paa manong. Ari lang sa kong abaga manong kay kanang. Miss. Akong abaga diri ba kay kanang nagsakit lagi ni siya kini diri dapita nang sakit kayo yana gani anong na kanan di ko ka panghay di ko ka panglaba kay mo sakit lagi siya diri kani dapita abagaha man ang diri. Di ani, miss. Di ani, miss, no? Oh, dira. Napiyang yun, miss. Pati piyang, miss. Tempar gud manong. Lain naman ang imuha. Ay, di. Tarungo na to ba? Ano lang, good, miss. Ako sa puson. Oh, kana ba? Ano, miss? Niya ka nang... Asan sakit to, di ari, miss, no? Kini dira. Ani. Isa, ang alam, miss, konekta, pulis dugan, miss. Oh, bantog day mo sakit pud diri di ay. Gani po. Tembak manong murag lain naman ang imuha manong. Oy dara ang sakit kan maabot man ka diri. Ay, ani, ay. Kilay mo. Kini jud akong kamot, miss, bakit? Maabot to bisag asa. Mao ba? Binuang na gani mo manong, binuang na gani mo. Ikaw, mao din kanahan ka manguan di ay hakay sus. Pagkamalas. Wa man ganahis kung hilot, miss. Pwede naman ito tulamiya.